Yes, may yung gabi gali mga kamaton no, ning on board sa kon nang duwa naman ka mga gwapa gini mga kamaton no. So, may yung gabi gali mga kamaton no, ang oras 6:20 na mga kamaton sa gabi ah. So, lapit na nila kanday ma'am kay dili sila gali nag on board sa ICC oh. ICC no, kay sana no. Babulilaw kami, bang sobrang kalayo gino. Wala ba sa pila ko sa event no? Ay, ma'am, sino ka na ngalan mo, ma'am? Ay, lagali ako. Si Mamila? Yes. Ikaw ya, ma'am? Ako si Cha. Si Cha? Oh. So, are on board sila mga kamaton na. Kita niyo tsura, mga gwapaw. Naka-uniform ka na ma'am. So, din taga nga gaskol, ma'am? University of San Agustin. Yes, so gusto gali ka na ma'am ni Blago. Sabi siya lapit lang pwede ni. Kaya ako, nagkapit man. Yes, so are gin Blago na lang na ma'am bisyan lapit ah. So are sa Bulilaw ta dito niyo ma'am no? Di ko tadi no. Pila ka naman ang may ka-years ka taxi? Wow, kung dili pa lang select mga 20 na gwapa. Oo. Laon Japon gwapa sortiro. Hindi, wow. Ano na si Maton man? So, actually may asawa ko pa. May mga bata. So, meron naman. Hindi pwede laki nga mga asawa, hindi ka waloy mo bata. Ay, ate, so dito ka na eh? Oo, diretso lang. Okay, so actually ali na kami gali mga kamaton sa Bulilaw ah. Pila na mo ka Nga. vlog, no? Ano ma'am? Pila na ka mo ka years ka vlog? Like 2 years ka? No more 2 years ako na nag-vlog sa kay YouTube ah. So, ari naghihintay na lang ka biyaya ni YouTube oh. Sabagay. Yung ulo ko pa na makuha ka, no? Bawo kabay pa tayo nga kaluyaan ta ni YouTube ah. Amo ni mga kamaton, ituloy ta lang ang pag-enjoy ta sa pag-vlog ah. So, ari tayo maliko? Diretso naman, no? Ah, dito ko. Okay. Nasa salakyan. Nasa may gate. Kasi mabiglang ni Coco diya. Kadin nga gate. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Alam na nila. Ready sa ano na di gani subongan ning The spot. oh, the spot. So, ano man ako mo di sambay-sambay? Oo, no nga, ready ang Hideout? Oo. Hindi man, okay. friend lang. Friends lang. So, kamaton na rin nagid man di kami sa the spot to ah. Yes, mga kamaton. Thank you. Naog na kamo diri no, te. Kamusta na lang? Na kami ng... Boss, may klase? Oo. Okay. The best yun din, no? Subscribe. Make sure to subscribe. Subscribe and like. Yes. Okay, so yes, thank you sa inyo nga dua. Yes, no? Thank you sa pag-onboard kay Maton. So, thank you. Bye-bye. Yes. Mama, thank you ah. Oh, bye-bye. Kuya. Thank you, Manong. Yeah, Like and subscribe okay. to the channel. Like and subscribe, guys. Thank Yes, you. sige. So, thank you ah, thank you. Yes, so rin na uglis na sa the spot to. Yes! Doon na ang mga gopaw. Kaya tulog na ako ng mga kamaton ko nga mga viewer kag subscriber. So, thank you mga kamaton na. Pari ko di sa the spot to. Yes, so thank you mga kamaton sa pag-onboard sing duwa kag gwapa. Are, mangita naman ta si mga maton tadi nga mga pasahero. Yes, mga kamaton. Oo. Enjoy lang si Maton sa nag-onboard sa konbo. Nakibot gid ang mga kamaton ko nga kablag gali manong bo, ti ano pa. Lapit ang kami mga kamaton pero sige tinuloy ni Maton sa mga vlog. Oo. Kaya gusto ni ma'am. Yes, so ari ko subong sa Bulilaw nagapangita naman sing kamaton ko nga mga pasayro. Kakadaw lang si Maton sa obra. So, amo na eh. Monitor na ko guro mga kamaton sa kwan ah. Sa amon nga operator para makakuha naman ta sing kamaton ta nga pasayro.
So, are, thank you mga kamaton ha. Thank you kag mayong gabi mga kamaton. Mga kamaton magulungit pa na sa kon nga. Mga gwapa nga mga pasayro taga USA ito sila mga kamaton ha. Del Monte sa may Magsaysay. Taga USA, University of San Agustin. University of San Agustin sa Iloilo mga kamaton. Yes. So, ma'am, shout out kayo sa inyo mga kamaton ha. Shout out sa inyo sa pagkagaling sa mga taga San Agustino. Yun, thank you mga kamaton sa pag-onboard sa Kaymaton ha. Enjoy mga likam mo sa Kaymaton. Enjoy mga likam Kaymaton. Gusto nyo mga likam vlog. So, subscribe na lang mga kamaton ha. Subscribe mga kamaton sa Kaymaton Buhay Taxi Driver. So, Sabok pa siya ng experience are, Mantilia may sa talman si Watonsing pa no? Magsulod mo May pa talman si Watonsing ano na eh. Mga kamaton niya po sa iro, pareho sa inyo kagwapa. Talaga buhay ni Maton, enjoy lang si Maton sa vlog-vlog. Ari na ka monitor mo ko gali sa amon nga control mga kamaton na. So, amon eh. Subscribe na lang kag Happy Homes. follow my Kapawala. channel mga kamaton. So, yun, thank you sa inyo gali mga kamaton na. Thank you Ma'am Ila at saka Cha. Yes, so Hospital. thank you mga kamaton, thank you.